Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, dunay pahimangno ang Philippine Statistics Authority. Sunod buwan magsugod na ang National Census nga ilang paghimuon. Sa mga impormasyon kabahin ini atong pakisayran, mga kapuso, kung sa ang iyang buhaton sab sa atong mga kaigsuonan kung mabisita na sila sa mga enumerators sa ilang mga panimay. Makauban nato karong buntaga, mga kapuso, ang Information Officer sa PSA 7, Sir Noel Rafols. Good morning, Sir Noel. Good morning, Nico. Good morning sa tuwang mga televiewers karon. Thank you so much, sir, for joining us this morning. Unsa ning mahitabo, sir, nga National Census starting September? Yes, Nick, supposedly May unta ni siya, no? Ang 2020 Census of Population and Housing. Pero tungod lagi aning atong nasinati nga pandemya na postpone ni taon ni, no? Nauswag ngadto sa bulan sa September. Sunod buwan na. So, karong panahon na nag-ongoing ato ang mga pagbansay-bansay sa mga enumerators, no? Kaning mga team supervisors. Nagkadaiyang mga venue, training venues, actually nationwide man siya nga undertaking kay Census of Population and Housing man siya. Unsay katuyuan, sir, aning National Census on Population and Housing, sir, og nganong gikinahanglan man nga himuon sa gobyerno, sir? Ma-update na to kung pila na takabuok tanan din sa Pilipinas. This is a nationwide undertaking aron pag-inventory sa tanang mga Pilipino, no? Apil na tong mga foreigner nga ni puyo og more than a year, no? Base sa katapusan nga ihap, sir, pila na may bana-bana sa atong population dahil sa Pilipinas, Sir Noel? Sa 2015 nato nga Census of Population, niabot na kita og 100 million plus, no? So bana-bana karong panahon na siguro naatas mga 107 to 108. Mao lang na ato ang projection, pero dili pa gyud nato matino, no? Unsay mahitabo aning sa National Census, sir? Mag house to house gyud ning inyong mga enumerators, kasamtangan ninyo nga gi-train karon? Yes. Ang ato ang census design yun is to conduct house to house visit o kining personal interview. Kay doon naman tayo mga pangutana, mga socio-economic o demographic characteristics sa ato ang mga kaigsuunan, no? Matagbalay. Mao ni atong usa sa challenge, Nico, tungod ining panahon sa napata sa pandemya. Kaya usa sa ato ang kining protocol sa panglawas, kining social distancing, mao sa ni amo ang gitudlo gyud sa ato ang mga enumerator nga dunay distansya gikan ngadto sa respondent aron pagpahigayon nila sa pag-interview. Challenge sa dato duna sa tay siyempre mga respondent nga niining panahon na mahadlok pa mudawat og mga bisita. Tinuod. Mahadlok pa moatubang og mga tao labi nagwala kaila. Unsay mahitabo ani, sir, kung murag magdumili ang residente, ang tagbay, sir, sa pagdawat ining mga enumerators, pwede ba sila kabalibad? Kani mga census ug survey nga pahigayon sa gobyerno pinaagi sa Philippine Statistics Authority, dili gini angay balibaran. Kay ang mga makuha natong mga datos nini, importante kayo, no? Kani mga impormasyon, mga datos nga ma-generate niining mga censuses ug surveys, importante kayo alang sa tuang mga policy maker, development planners. Kung wala ang tagbalay, sir, sa ilang residents, Kung dili sila gusto matubang, doon natay gitawag kining self-administered questionnaire or SAQ form. Pwede na nato ibilin sa ilang panimalay, sila na mo fill up. Unya, amo lang balikon. malain ta, sir, kanilang sa new normal karon sa pandemya, itong nasinati, padayon pa man ron. Kumusta na ang PSA officers, sir? Open pa ba? Mga measures sabi ngayong gipatuman, sir, for the information lang of our viewers. Ato ang CRS surveillance outlet nga kundi anha mga lukat or magkuha og mga dokumento atong mga kaigsuonan sama sa birth certificate, marriage, death certificate, sinumar, reopen na ta paglibkas na or revert na nato sa gikan sa MACQ ngadto sa GCQ. Base sa guidelines sa ato ang IETF. Finally, sir, mensahe lang nimo, balik ta ni sa census, sa mo gusto ipaabot sa atong mga kaigsuonan nga nagtan-aw karon, Salamat Sir Noel. kayo. Mag-expect ta by September dunay mga enumerator gikan sa PSA nga mobisita sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Ayaw mo kabalaka sa mga impormasyon nga inyong mahatag kay dili ka na pwedeng i-divulge, dili ka na pwedeng ihatag o i-furnish bisag kinsa o dili sa na magamit isip ebidensya
sa bisag unsa mga enforcement sa balaod o investigasyon kay gi-safeguard kana, giprotektahan kana sa balaod sa Pilipinas nga mao ang Republic Act 10625. Daghang salamat kayo, Nico. Alright. Daghan kay salamat sa kahigayunan ug sa impormasyon karong buntagang Information Officer sa Philippine Statistics Authority 7, Mr. Noel Rafols. Thank you, Sir Noel. Thank you. Good morning. Good morning.